Okay, naanap po tayo tubagon karon no. Mga pamahayag hapon ni Latigo Umandam sa Iglesia ni Cristo. Mahitungod ni siya sa tudling sa Biblia nga 1 Corinto 4:6 sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto nga itong mabasa sa 1 Corinto 4:6. Ako maning itapik sa akong radio program. Then, wa pa na ko ma-discuss o maayo ba. Then, ang portion atong murag last program na ko to, kining iyang i-play ron sa iyang video. Ako pong i-play. Murag part ra to iyang gi-play, then iyang gi-komentaryuhan. Wa pa gyud na ko to ma-discuss og maayo kay lain pa man akong unagod nga pamahayag. Background pa akong gipamahayag. Pero ako na lang ning hisgutan aning video karon. Murag ma-advance na ni. Pero ako po ning usbon sa kining sa programa nako kay nakasaad mangud ko atong program nako sa RMN Dipolog. Pero kay nakakita man ko aning iyang video, mapusigir na lang ko og discuss ani karon sa tingali ako ning detalyihon mo nang pasensya kung mataas na ko ni. Kung mataas maganing. Okay. Kung di na ko kaya nga mamubo. Okay. Kay kining 1 Corinto 4:6 dugay na kaayo ni gigamit sa pag-justify anang sola scriptura, teaching na pagtulon anas mga protestante nga gisunod pod sa mga iglesia ni Cristo. Okay. Katoliko raman siguro ang supak anang sola scriptura. Kasagaran yun sa mga relihiyon nga mogamit og Biblia nga ni against ni supak sa Katoliko, nagkahiusa gyud sila anang sola scriptura, Bible alone doctrine. Okay. Bisan wala sila maghiusa sa pundok kay lahi-lahi man po na ilang pundok na ay INC, na ay SDA, na ay JW, na apay kang Kibuloy, na apay kang Peter Tanchi nga CCF. Wala na sila maghiusa. Pero naghiusa sila sa doktrina nga sola scriptura o Bible alone. Ang Katoliko supak ana kay sukad sa sinugdan ang basihanan gyud sa Katoliko Biblia, dayon katong mga tradisyon nga wa na masulat sa mga apostol nga apil gihapon og ang magisterium. Kinahanglan na gyud ang tulo ka elemento. Kay ang magisterium man mo final say. Buti pasabot mo ay final arbiter. Kaya kung magbasa-basa lang tag Biblia, proven naman yun nga sa personal yun nga interpretation, maglahi-lahi yun. O bitaw ni nadaghan ning relihiyon kay murag napasagdan ta gihimo lang natong standard o kana bang okay lang. Basta kay mao na ilang interpretation sa pikas maupod o di kita mahiusa na sa pagtuong Katoliko god susama ni og kanibang atong nasod nga kung maghisgot og balaod na atay Supreme Court. Unsa may purpose anang Supreme Court? Ang Supreme Court mao na mo final say. Kay ang mga abogado magdebate man gyud na. Dili man sila magparehas yun og pagsabot sa balaod. Mao nang naay final arbiter mo na gituyo na nga naay Supreme Court para muhunong ang debate sa mga abogado. Mao na siya. Sa Biblia mao mo pod. Si Kristo nagtukod jud og final arbiter. Una, mga apostoles kanang gitawag sa Katoliko og magisterium. Ang unang magisterium bali Supreme Court na siya sa iglesia o simbahan nga gitukod ni Kristo. Ang unang magisterium mga apostoles. Okay, pinanguluhan ni Pedro kanang gitugyanan si Yahweh. Mao na siya final arbiter, no? Kanang grupo sa mga apostoles pinanguluhan ni Pedro. Ang konkreto nga example ana katong Council of Jerusalem. Di na dito ang mga leader sa simbahan, mga apostoles. Di na po si Pedro. Dahil si Pedro may katapusang may pronounce og dogmatic statement katong human sa taas nga lantugi. So, wa gyud misupak kay katong iyang pagtingog moment to'y final o dogmatic statement niya. Wa gyud misupak. Dayon ni tingog lang po si James kay siya may obispo dito sa Jerusalem din na siya nahimo ang maong council. Pero ang gihisgutan
ni James, additional nga mga punto lang to nga naghisgot siya mga discipline o kanang mga unsay norm sa mga gidili sa iglesia sa ilang panahon. Pero wala niya hilabti, wala niya supaka tong dogmatic statement ni Pedro human sa taas nga lantugi. Balik katong iya mga additional na lang to nga mga disiplina ug unsay dapat hiusahan nga mga disiplina sa maong panahon. Mao to. Pero ang nibungat jud sa dogmatic statement sa paksa nga gidebatihan si Pedro. Nganong si Pedro man tungod kay siya may holder of the keys of the kingdom. Meaning representative siya ni Jesus Christ. Nganong representative man si Pedro ni Jesus Christ tungod kay siya may gitugyanan si Yahweh. Authority man sa Dios. Asa man mabasa nga si Kristo may gahawid yun ana, no? Na sa Revelation 3:7. Si Jesus Christ may holder of the keys. Kay hari man siya. Siging harian. Dayon, ang gitugyanan niya ana sa tanang mga apostol, bali, kanang iyang authority, iyang gi-extend ni Pedro. Sa Matthew 16:3-19 nga, sa tanang mga apostol nga present dito, si Pedro mo'y gitugyanan si Yahweh. So, masabot nga siya mo'y representative of Jesus Christ. Unya, ato pag yun ang masigurado kadtong sa taliabot ng mukayab si Kristo sa langit, kadtong musaka na siya sa langit, tuwag hapon ang mga ubang mga apostol, tuwag hapon sila tanan. Unya, si Pedro mo'y giingnan, Pedro at iman na ang ako mga karnero. Nganong si Pedro man? Kay sa pag-announce God ni Kristo sa Mateo 16:3-19 nga maghimo siya o mag-found siya, magtukod siya ging herian. Iyan namang daang gi pasabot ito nga si Pedro mo iyang bikar, representative. Bodi pasabot nga kung wala siya, si Pedro may mo take over. Klaro kay na Mateo 16 16 lagi 3-19 kung ako masayo. Maunang kadtong si Kristo nabanhaw na din mukayab na gid sa langit dito na gi-turn over na gyud niya ang maong katungdanan nga iyang gisaad ni Pedro katong sa Mateo 16 nga himuon siyang holder of the keys, meaning siya may bali vicar of Christ. Kay ang background anang holder of the keys, prime minister man na no, sa hari. Kay ang background anang gingharian sa Dios God naay hari day naay prime minister kanang tinugyanan si Yahweh. Sa Isaiah 22:21-22 kadtong duna toy holder of the keys, bali prime minister sa hari nga si Hezekiah, ang iyang prime minister ug gitugyanan si Yahweh mao si Shebna, dautan wicked nga pagka-leader. Giilisdan siya ni Eliakim mo nang gikuha tong simbolo sa authority Yahweh, gikuha niya, then gitugyan na ni Eliakim. Si Eliakim na po silbing holder of the keys. Then tawgon og father kanang ang katungdanan. Nya sa gingharian ni Kristo, kinsa may iyang gitugyanan si Yahweh. Nga diin siya mo'y hari si Pedro. So klaro kay nga si Pedro mo'y gihimong prime minister o kanang sinaligan sa hari, kanang iyang mayordomo. Mo na si Pedro ang kanang representative of Jesus Christ. Unya kanus man na gi patrabaho na gyud ni Kristo. Of course, katong naa pa siya dire, di pa na niya ipatrabaho dayon ang pagka-leader ni Pedro tungod kay napa mas Kristo. Pero sa diyang mukhayab na gyud si Kristo, nasa Juan 21:15-17, giingnan niya si Pedro kung atong iparaphrase para maklaro gyud ang context dayon diretso. Niingon si Kristo nga, Pedro, saka naman ko sa langit, at ima na ang ako mga karnero. So, bali, dito, gitugyan na yun, turn over na yun. Ni Kristo, ang iyang gisaad ni Pedro sa pagtukod pa lang ng iglesia nga, gipasabot niya nga si Pedro may holder of the keys, meaning prime minister. Mauna nga, pagsaka ni Kristo sa langit, pahibalo din niya si Pedro at ima na ang mga karnero. So, ang trabaho ni Kristo, iyang gipiyal ni Pedro ang pag-atiman sa tanang karnero ni Kristo. So, ito pa, universal pastor ang katungdanan ni Pedro. Sa laing termino, ilang mga nang gigamit, executive minister. So, ito pa, si Pedro may unang executive minister, dili si Felix Manalo.
Unya ang katungdanan kung mabakante puli-pulihan man na buhat 1:20, history will show us mo ng list of popes. So naa sa popes ang leadership sa iglesia nga gitukod ni Kristo diri sa yuta o mao na. So karon adto ta sa 1 Corinto 4:6. Naghimo gyapon kog background ninyo no kay authority principle mong guning 1 Corinto 4:6. Ang 1 Corinto 4:6 gigamit lang gyapon sa INC nila Tigo ang interpretation sa mga protestante. Kana ko ng 1 Corinto 4:6 nga nag-ingon si Apostol Pablo nga dili ko no mo maghuna-huna og kapin sa unsay nasulat na. Ilan ang gigamit kay mo man gigamit sa mga protestante pod in support sa doktrina nga gitukod ni Martin Luther nga ng sola scriptura. Si Martin Luther may gatukod ng sola scriptura. Kay aron madisarmahan ang mga pari o ang Santo Papa sa ilang authority. Di naman siya mutuo sa authority sa Pope, unang gikuha niya ng magisterium nga basihan. Nga dili na himuong final arbiter ang Santo Papa uban sa ubang mga obispo. Kaya naa naman siya interpretation ng iyang kaugalingon. So iyang gi-cancel ng kanang final arbiter. Kay aron siya na final arbiter pod sa iyang interpretation sa Biblia. Manggali nga sa taas kining istorya hara ba samot ni kataas ko ako pag yung ituki og ayo ning panahon ni Martin Luther. Nya kanang doktrinahan lagi gisunod na sa mga protestante din gisunod pod ni Felix Manalo ang founder sa ANC. Nga kana kunong pag-ingon ni Pablo nga ayaw mo og gunahuna nga unsay kapin sa nasulat na. Sabdon kuno na nga kanang nasulat tanan sa Biblia nga ug wala na diha ni gubiyan na but pasabot dili na natuhuan. Mo na Bible alone sola scriptura. Ang pangutana karon sakto ba na nga interpretation? Sakto na nga interpretation? Dako kayo ng sayop ngano. Kay kana nga interpretation pwede nato na tawag og literal interpretation. Na karon atong sulayan og analyze kung sakto ba ang literal interpretation ana. Na sigurado gyud sayop ngano man. Kanus amana na pamulong ni Apostol Pablo. Kung bitong nagisgot ko og tuig ani din. Wa pa na akong gi-play yang video kay mabura man iyang video o mga 6 minutes ra ni. Dahil nakuha na nako ang punto. Pero ako gihapon ning i-play para sana ang dili nako may sigutan pag una karon. Ako nang may sigutan inig-play nato si iyang video uban na sa pag-post nato then automatic reaction nato o tubag sa iyang argumento. Pero kay nakuha naman ako ni kay nakita naman ako ning video mo nang ako lang siyang iuna ni. Okay. Now, kana nga interpretation nga literal, sigurado gyud ko nga sayop. Gani ang mga protestante nga gagamit ana sa pagdepensa ng 1 Corinto 4:6 sa ilang doktrina nga sola scriptura, daghan na ubay-ubay ng mga Protestant apologists nga niundang og kutlo anang bersikulo to prove anang sola scriptura. Nga naman, kay kung ayuhog examine na mabunggo man sila nga sayop ang literal interpretation ana. Nga naman mao ni sa King James Version, basahan ninyo 1 Corinto 4:6, ang pagkaplastada gyud sa pagpahayag ni Pablo, ingon siya nga, do not think beyond to what is written. Ayaw ko no paghuna-huna og kapin sa unsay nasulat na. Unsay nasulat na niya itong higayon na. Timan nina, no? Latigo, timan nini. Kung literal na, dili ko no maghuna-huna og kapin sa unsay nasulat na sa tupa nahuman na og sulat niya tong higayon na sa iyang pagsulti ana pagsulat ana na karon kanus ama na pamulong ni Apostol Pablo mo nang i-search Google sa unang mga search nako na sa Tyndale ba to nga reference ilang giingon nga 56 kuno or 57 ba to pero sa kung i-google na to na katong Google, pag-search na ko, giingon nga, kana ko nung 1 Corinto 4, nasulat na ni Apostol Pablo around 53 to 55 AD.
53 to 55 AD. Oh. So, ibutang na lang na to, i-round na lang yun na to, diretso na lang to 55. So, niadtong 55 AD na pamulong na ni Pablo. Nga, dili ko no maghuna-huna og kapin sa unsay nasulat na. Now, niadtong panahon na unsa may nasulat na. Humana. Sa klaro kasi English o King James, do not think beyond to what is written. Ayaw pagunahon na og kapin sa unsay nasulat na. Unsa may nasulat na niadtong panahon na? Daang kasabutan ug unsa man ang di lang ko ka-memorize basta tanang pizza o tuig kanus ang nasulat ng New Testament. Pero ang sigurado gyud ko nga unsay nasulat na niadtong higayon na ang Old Testament. Kay ang New Testament nasugdan na pagpanulat around mga 40 naman plus. Or 50 ba? Or plus. Basta di kay ko ka-exact. Kay ko mag-detalye o search aning mga tuig ani. Ang akong presentation lang, taman lang sa unsay nasa kong nahuna nga nabasa na ko o nahinumduman. Now, pag-search na ko sa Google, kana ko noong 1 Corinto 4, nasulat na ni Apostol Pablo around 53 to 55 AD. So, kung kana mo yatong himoong premise, kanang sa Google nga, 53 to 55 AD, ibutang lang natog 55 AD na pamulong ng 1 Corinto 4 ni San Pablo. Nakaron, unsa may nasulat na niya itong higayon na? Sigurado ko nga wala pa ang gipang sulat ni Juan. Kay sa atong nahibawan kanang gipang sulat ni Juan, kanang gospel, mga 90 AD na to 100. Hasta ng Book of Revelation. Oh, so, mo nang moingon ko nga, uy, dili day tuhuan ng Book of John o Book of Revelation kay kapin naman na. Nganong kapin na? Kay kung literal na to ang giingon ni San Pablo nga dili magunahuna og kapin sa unsay nasulat na. Unsa may nasulat na niadtong 55 AD? Kung atong i-plot na lang yun sa tuig year 55. Pero sa Google giingon man 53 to 55. So ibutang lang na to 55. 55 na pamulong ni Pablo tong ningon siya, ayaw mo gunahuna og kapin sa unsay nasulat na. Unsa may nasulat na? Nato higayon na. Ang New Testament gisugdan pa pagpanulat. Wa pa mahuman. Oh. So, tanang masulat after 55 AD, kapin na na. Di ba? Ayaw gunahuna latigo, no? Wa pa na ako ma-play imong video, pero ako nang i-play ron. Then, tagsaon na kong post tong diretsoon din ako pagkomentaryo. Pero, gipasiuna na akong daan parang mubugat yung maayo ba? O di po dayon dali malimtan sa mga viewers aning video. Okay. So, mauna, kung literalon yun na og interpret, guba ang doktrina sa tibuok Biblia. Ano man. Kaya wa man din i-appeal ng Book of Revelation. Kaya after 55 AD naman na. Nasuot. Oh. Then, muadto po ta sa laing anggulo pod pag gubaan ng interpretation nila sa 1 Corinto 4:6. Sila mismo ay INC. Matamaan nga naman. Daghan biyang gihuna-huna sa mga iglesia ni Kristo ron nga wala masulat. Bisan galig i-appeal na lang nato ng Revelation. Ilang tibuok Biblia na to nga naay Revelation. No? Kung bisan pag i-appeal na to na sa og sabot nga i-appeal na to na sa giingon ni Pablo nga ang mugawas aning tibuok Biblia nga naay Revelation og John. So bisan lang i-appeal na to na. Oh. Unya kay ang iglesia ni Kristo daghan man silang gipanghuna-huna nga wala di sa Biblia. Kanang ilang interpretation sa Revelation nga si Felix Manalo kuno ng anghel ya. Wala man maguna-huna ang mga apostola na. Oh, kanang maguna-huna sila nga maghimo sila pasugo magasin. Wa man gahuna-huna ang mga apostola na silang panahon. Nga kanang maghimo sila simbahan nga ang butangan jug nimtab gawa sa simbahan as ibabaw. Naguna-huna ba ang mga apostol sa ilang panahon? Nawa pa magalis di ka galingong simbahan sa ilang panahon kay katong simbahan nga ilang sudlan-sudlan ang Jewish temple pa man to. Oh, kung naamang gani sila gihimo, na may mabasa nga ang mga simbahan o house of worship butangan jog
kanang nimtag nga Church of Christ o Iglesia ni Cristo. Na ba na mabasa ba na sa Biblia? So kung dili na mabasa sa Biblia, so kapin na na. Ni kapin na na. Di ba? So tanawa kung literalon yun na pagsabot. Tanawa kung literalon yun na pagsabot. Di ba matamaan mo apil? Kanang mag-celebrate mo og July 27 anniversary. Kapin na nas nasulat. Kaya man nas Biblia. Di ba? Di lang na ako nakimusamot yung kataas ug ayon niya akong video kung sa isaysay pag yun nako tanan kanang gihuna-huna sa mga iglesia ni Kristo karon nga wala gihuna-huna panahon sa mga apostol. Kana laging mag-black voting kung mag-eleksyon. Maguna? Ang Biblia nagtudlo og panaghiusa, pero walay mabasa di as Biblia nga kung mag-eleksyon mag-black voting. Di ba? O, kapin na nas nasulat. Kung literalo na pagsabot ba nga kana ra gyud nasulat sa Biblia. O. Ug wala diha adi na tuan. Di ba? Pras anang nganong mugamit man ta Gregorian calendar nga wa pa may Gregorian calendar panahon sa mga apostol. Kapin na ng Gregorian calendar ang gamit man po apil. Gani, Katoliko may nag-imbento ang Gregorian calendar. Di ba? So, maunay kana bang klaro kayo. Nga dili na literalon pagsabot. Kay kung literalon na, wagi relihiyon ng katuman ana, kung kanang nagamit sa Biblia. Kay tanan, puros yun, gahuna-huna, masulat sa mga apostol. Kanang paghingala na itong monotheism, sa pagtulon nga usa ka Dios sa tulo ka persona kapin na kay panahon sa mga apostol wa pa sila kagamit og termino nga monotheism, a belief of one God. Nay mabasa nga nasulat nila nga usa ra ang Dios, pero way mabasa nga nagamit sila og termino nga monotheism. Later invention na sa mga naghimo og mga terminologies nga gidawat man po na ninyo kay mutuo mo mag monotheism. Dili tungod sa litra kay di man mabasa sulod sa Biblia, pero tungod sa gipasabot nga naa sa Biblia nga naay usa ka Dios. Pagtuo nga usay Dios. So mao na nakaron moderation nako sa kana bang unsa man gyoy insakto nga pagsabot ana. Unsa man gyoy konteksto ni San Pablo nga nakapamulong siya ana. Sabton ba na literal nga kung wa na masulat niya sa Biblia kapi na mo nang di natuhuan na unsaon karon pag materialize o kanabang pag-harmonize sa authority sa iglesia nga naay say authority nga modili og mutugot. So sa ato pa kung mag-meeting sa unsay mga desisyon itugot. Kinaaman si authority nasa Mateo 18:18 ang inyong idili sa langit, ang inyong itugot sa langit. Mo bitaw tong sa Council of Rome 381 sa dihang gi-finalize pagdeklara pila gyud kabasahon ang officialist sa Old Testament ug New Testament. Council of Rome nga didto gidesisyonan nga ang daang tugon 46 books ra og ang New Testament 27. Tungod sa ilang authority gidawat na sa mga Kristiyanong Katoliko. Bisan mga Protestante mga gidawat ng 27 books sa New Testament nga mo ni opisyal sa New Testament. Panahon sa mga apostol, wala pa sila ka-decide nga 27 lang. Ug niadtong panahon na ang sinulat sa mga Kristiyanos niadtong 381 AD, daghan kay sinulat sa mga Kristiyanos, dili lang 27, napay Shepherds of Hermas, napay Didache, napay walang ko nag-andam og listahan. Daghan kay sinulat ang mga Kristiyano then gipilian na sa mga obispo. Mga obispong Katoliko may gabuot sa ihap. Gipilian og niresulta sa ilang pagpili, pagbuot kana arang 27. Then gisunod po sa mga Protestante. Ang sa Old Testament sa karaang Biblia nga gihawiran ni Martin Luther na gyud to 46 gyud tong Old Testament. Pero pag-reveal din niya sa simbahang Katoliko, siyempre mawala iyang authority. Then magkasayop-sayop na din siya.
Kaya nga naman, di naman siya motuo sa final arbiter nga mga obispo pinanguluhan sa Santo Papa kay ang kanang ilang authority mao man na ang authority sa mga apostol pinanguluhan ni Pedro. Okay, succession of power man na, succession of authority. Ang gahoms presidente mapasa sunod sa musunod nga presidente. Unya kanang authority sa mga apostol napasa man sa mga obispo pinanguluhan ni sa Santo Papa. Sa mga apostol pinanguluhan ni Pedro. Sa mga obispo pinanguluhan Santo Papa. So na succession of authority kay kanang katungdanan kung mabakante pulihan man gyud na. Ang prueba ana nga sakto na nga interpretation nya dili na angay supakon sa ninyo mga iglesia ni Cristo kay ingon ana pod mo pagkabakante sa katungdanan ni Felix kay namatay siya o nag-elect mo og puli ang anak mo inyong gipili si Iranyo dayon pagkamatay ni Iranyo ang anak po ni Iranyo si Eduardo mo inyong gipuli o bisan ka mo gali gigamit ninyo na nga principle nga kung mabakante ang katungdanan puli-pulihan nya kinsa man nakapuli ni Pedro. Wa may laing listahan kana mga list of popes. Di ba? Kaya klaro ana, yawa naman sa Biblia. Na karon unsa man gyud gipasabot ni Pablo ana literal na nga ang wala na sa Biblia gyud di gyud tuhuan. Kay kapina kung mao na daghan ng balaos gobyerno wala sa Biblia, ila na tuhuan. Kanang magpalisensya tag atong pagka-driver wala man na isgutis Biblia. Pero mutuman gyapon ta kay ang na may authority pod ang kagamhanan. Pero litra po litra gyud kanang mga unsay na mga balao des gobyerno wala na nasulod sa Biblia. Kapin na. So di lang ta mutuwa na kay kanang mga balaod sa taxation kanang sasalin wala naman nasunod sa Biblia di lang ta musubay ana kay wala sa Biblia kay kapi na no dili out of context lagi karon unsa may buot ipasabot gyud ni San Pablo ana sabton ba gyud na nga ug unsay kapi na wa na masulat sa Biblia di na gyud tuhuan dili sabton na kontekstual atong ayuhog basa ng 1 Corinto 4 unsay background ana. Ang background anang 1 Corinto 4 na ay mga sakop sa iglesia diha na dili mo amen. Dili mo luhod sa authority sa mga apostol, mga supakiro. Sa to pa sa bugna translation ng gali gigamit ng pulong nagpaburot sa ilang kaugalingon. Wala sila mutahod sa authority sa mga apostol sama ni Pablo. Si Pablo nakamatikod og mga sakop diya sa iglesia nga nagbugna og paksyon kana bang dibisyon. Dili mo tuo sa pagdumala sa mga apostol sama ni Pablo. Mao na. Ayuhag basa ng 1 Corinto 4. Di ba na yung mga tao diha labi na sa murag last part na sa bersikulo? Na yung mga tao dihang gitawag og mapaburuton. Ngano man. Kay magpabilib sila may sakto. Dili tuhuan ang mga apostol. Subot ipasabot, nigobiyan sila sa unsay standard sa Christianity. Ang standard good sa Christianity nga tahuron ang pagkamensahero sa mga apostol sama ni Pablo. Kaya nag-ingon si Pablo pod mismo sa Roma 10:15 nga, unsaon ning pagwali kung wa kagipadala sa to pagi-authorize. But ipasabot kung kinsa ang mga mensahero nga gi-authorize sa Dios, gi-authorize ni Kristo, dapat mutuo ta. Nya kay na may mga supakiro dito sa Corinto. Na may moingon nga itong San Pablo kay butbuto na. Ako lang gi paraphrase pero mao na ang mensahe basaha ra gud ng tibuok 1 Corinto 4. Di ba gahisgot si Pablo diha og mga supakiro sa Corinto. Kanang pagsupak-supak gud sa authority, ni gubiyan na kato what is written ana. Mo na gipasabot dili na sabton nga tanang tinuod na sulat sa Biblia dili na mao. Latigo. Mao na'y context ni San Pablo nga napamulong niya ang pag-ingon niya nga, do not think beyond to what is written. Di na sabton nga tanang tinuod na sulat niya o nasulat sa Biblia. Di na bot pasabot anak kay daghang kayong tinuod nga wala sa Biblia kanang mga history na inato, history ni Rizal, history sa Dark Ages kung
kung sakto magalit ng termino nga Dark Ages, kato Crusade, Inquisition, Spanish Inquisition, tinuod na mga panghitabo, pero wala na makarga na sa Biblia, di lang kamutuwa na kaya makarga, wa masulat sa Biblia. Di ba? Oh, ang gipasabot ni Pablo nga, do not think beyond to what is written. Ang gipasabta ni San Pablo ana, repirido na atong mga tao nga naghuna-huna nga dili tahuron ang mga official teachers of the church sama ni Pablo. Di man sila matuo ni Pablo. So pakiro man sila sa giwali ni Pablo. Di nigubiyan sila anak nga kamatuoran. Para masabta na lang diretso ang gibuot ipasabot ni Pablo, dili bata mo gubiyan sa kamatuoran. Maguna-huna ta nga musukway tas kamatuoran. Unsa may kamatuoran? Nga ang mga apostoles sama ni Pablo dapat tuhuan kay gitagaan sila authority ni Kristo nga manudlo. Sila ang mga official teachers. Kung di ta motuman nila ni gubiyan na tas kamatuoran. Mo na iyang gipasabot nga nakapin sa nasulat na. Ambot pasabot na ni kapinas kamatuoran, ni supak nas kamatuoran. Kung dili ta mo tuo ani nga ay mga authority nga mga tao nga itagag authority sa Dios. Di na sabton nga tanang tinuod na sulat sa mga apostol, dili na mao. So kana pwede po na ma-apply karon sa mga obispo kanang gipamulong ni Pablo. Ngano man kay kinsa man ang mga successor sa mga apostoles sa ilang authority, mga obispo, klaro man na, sama ni Obispo Ignacio, disipulo ni Apostol Juan, si Policarpo, si Ireneo, disipulo ni Polycarp, nya kay si Polycarp, disipulo man siyang San Juan, so konektado gihapon si Ireneo. Nya kinipulos man ni mga Katolikong obispo, si Ignacio, si Polycarp, ug si Ireneo. Oh, so naa sa mga obispong Katoliko kanang authority sa mga apostol. Subot ipasabot ang musupak sa mga official teaching sa mga obispo mo nay nigubiyan to what is written. Nigubiyan sa kamatuoran. Kay kamatuoran man nga ang authority sa mga apostola sa mga obispo. So kung dili ta motuo sa mga obispo, pwede kutloon sa mga obispo tong giingon ni Pablo nga do not think beyond to what is written. Ayaw mo pag-unahuna og unsay nasulat na. But pasabot sa kamatuoran, nag-ingon ang kamatuoran nga tahuron ang naay authority sa pagtudlo. Sama sa mga apostoles o mga obispo kay sila may mga successor sa authority. So pwede balitan obispo ko, pwede ko maingon nga aka mo INC, nigubiyan mo to what is written. Nigubiyan mo sa kamatuoran nga naman. Di mo mutuos mga obispo. Oh. So mao na ang context ni Pablo. Dili na sabton nga tanang tinuod na sulat sa mga apostol sa Biblia. Nga kung wala na sa Biblia, di na ta motuo. Na daghan na bang gituhuan na to ron wala sa Biblia. Kanang electricity di ay na bagoy litra po litra mabasa electricity. Nga tinuod man gyud nang na electricity. Bisan tuod di na to makita ng kanang kuryente dia, no? Kada arang wire may ito makita. Oh. Pero tinuod na. Siyang wala sa Biblia. Di ba? Lightning noon. Lightning. Pero ka ng kuryente, electricity. Hindi ka na mabasa sa Biblia. Pero tinuod na. So, mga ni Latigo. Biya itong paminaw ng imong video. Then, ato na lang dayong tapuson po uban sa atong mga komentaryo. Unang Korinto 4:6. Siguro alam na po ninyo ang nilalaman ng talatang ito. Mga mahal naming kaibigan, ito po ay pilit na binabaluktot ng mga bulaang mangangaral para lang mailusot, para lang maipagtanggol nila ang mga aral nila, mga doktrina nila na maliban na wala sa Biblia, salungat pa sa itinuturo ng Biblia. Para lang maipagtanggol nila na kahit yung kanilang sariling interpretasyon at paliwanag, sariling opinyon, ay maipalitaw sa kanilang mga viewers, sa kanilang mga tagasunod, na tama daw kahit wala sa Biblia. Kahit salungat sa Biblia, kahit hindi itinuro ng mga apostol.
ato sang i-qualify ha. Dili tanang wala masulat sa Biblia angay tuhuan. Muna mo ginay official stance Katoliko. Dili sabton nga kung wala na sa Biblia at tanan nga wala sa Biblia sakto o angay tuhuan, dili. Depende. Na ay wala masulat sa Biblia nga dapat tuhuan gihapon kay kamatuoran. Pero napoy wala masulat sa Biblia nga di gyud angay tuhuan. Kanang nigubiyan na ba sa kamatuoran? Supak na sa Christian teaching. Oh. Pero kung wala masupak sa Christian teaching, part gihapon na siya sa Christianity, tuhuan na. Bisan ka ng mga disiplina gani nga wala pa gigama sa mga apostol silang panahon, because of authority sa iglesia, pwede na. Plus gudaan ng pag-canonize sa Biblia, kanang gi-finalize ang ihap sa libro, kung namin giisgutan in part, no? Ang mga apostoles sa ilang panahon, wala pa sila kahuna-huna, wala sila ga-finalize, wala sila ga-canonize, pila ang officially sa Old Testament, wala po sila ka-finalize, pila kabasahon ang New Testament. Saan po nila pag-finalize, nga pa mong gali sila, katong sa Council of Jerusalem, wala pa mong gali masuwat ang Revelation. Di ba? Oh. So, di ba gid sila ka-finalize? Pila ang ihap sa New Testament. Kinsa may nag-finalize, mga obispo na, successor na silang authority. Di ba? So karon, kini lang sa New Testament atong hisgutan, di sa sa Old Testament kay questionable na kay na may wala tuhoy sa mga Protestante. Katong 46 di man sila motuwa na kay 39 raman. So diri lang sa tas New Testament. O kining New Testament. Wala man desisyon ni sa mga apostol sa ilang panahon kay wa pa man pud na humagsuwat. Wa pa sila ka desisyon sa ilang panahon. Pila ka basahon ang New Testament. Unya ang desisyon na base sa kasaysayan, history, mga obispong Katoliko, successor sa authority sa mga apostoles. Niadtong 381 AD, nag-ingon ng mga obispo, kinirang 27 books ang official. Kana nga desisyon, wala na desisyon ni sa mga apostol sa Council of Jerusalem. Wala sila kahuna-huna pa sa maong panahon. Di ba? So kung but sabton, kapin na tong desisyon sa mga obispo sa 381 AD. Kung kapin to, kay wala pa mag-canonize, wala pa mag-finalize ang mga apostoles sa ilang panahon, pila ang ihap sa New Testament, sa ato pa kapin tong gihimo sa mga obispo. So dili ito dapat tuhuan. Di ba? Nganong nituuman mo mga Iglesia ni Cristo o tanang mga Protestante, nganong nituuman mo? Nga ang official nga mga ihap sa libro sa New Testament kana rang 27. Di ba? Kanawa. Mao na karon nga di gyud maayo ng mag-interpret bata sa nasulat sa Biblia nga mogawas ta sa mga obispo. Kanang di na to himuong final arbiter ang mga obispo. Kana pwede magamit to pagkapin na sa 11 na sulat na. Kanong sa 1 Corinto 4:6. Kung di ta mo tuo sa authority sa mga obispo, nikapin na ta og hunahuna. Nagpaburot sa termino sa bugna nga hubad sa Biblia, mapaburuton kuno ng mga tao nga dili mo tuo sa authority sa mga apostol sa atong panahon karon mga obispo. Kung di ta mo tuo sa mga obispo, pwede mo kutlo sila atong 1 Corinto 4:6 nga do not think beyond to what is written. Mugubiyan sa kamatuoran. Unsa may kamatuoran? Nga ang mga apostol angay tuhuan. Ningon si Kristo, ang naminaw ninyo, naminaw nako, ang wala maminaw ninyo, wala minaw nako. Unya, sa atong panahon, kinsa may naghawid anang authority sa mga apostol, ang obispo kay klaro man sa apostolic succession. So, kung di tayo minaw sa mga obispo, ni gubiyan na ta sa kamatuoran. Muna ibot pasabot nga, ayaw paghuna-huna o kapin sa 11 na sulat na. Para yun ta sa imong video. Latigo. Ito po,
panoorin po natin kung paano po ipinaliwanag ng isang depensor Katoliko sa Bisaya na salita. Ito po, panoorin natin. Na, ang buot pasabot ko nung kanang nasa Biblia o kung sa'y nasulat, nga sa Biblia, kana aragyod. Ang wa na masulat, adi na napatuhuan. Sa King James, do not think beyond to what is written. Di ko nung maghuna-huna o unsay ni go beyond na sa unsay nasulat na. Das Biblia. Mo man na ilang pagsabot. Paano mo naman yan unawain? Napakalinaw ang sinabi sa nakasulat sa Biblia. Huwag kang mag-isip ng mga bagay na hihigit sa mga nasusulat na. Sa Bisaya pa, ayaw paghuna-huna, kapin sa mga nakasulat na. Klaro man na, unsaon pa man ginani mo pagbaluktot. Paano mo pa baluktutin yan? Ang wa ni mo na huna latigo. Pag ingon ni Pablo ato, ayaw paguna-una og kapin sa unsay nasulat na. Kanus aman niya gisulti. Kung muuyon ka atong Google, sa pag-Google na ko nga, around 53 to 55 AD na nasulat ni Pablo, ibutang lang na to 55, unsa may nasulat na? Unsa may nahuman na pagsulat na niya itong panahonan, 55 AD? Old Testament. Magkausat ana kung muuyon ka. Oh, nasulat na ang Old Testament. Pero wa pa na ma-finalize ang ihap ana. Di ba? Idibatihan man na pag-abot sa Protestantism. Kaya na may Protestante nga di muuyon na itong 7 ka libro. Di ba? Oh. So, ibutan na to. O, kana Old Testament. Mo na nasulat na niya, higayon na. Kaya ang New Testament, gisugdan pa magpanulas. Mo na latigo. Mo na atong buot ipasabot. Wala kay niya matuhog aning video niya. Siguro, wag siya katuon og ayo ani ba? Sige, atong ipadayon ning iyang video. Napakalinaw na yan. Nakasulat mismo na huwag kang hihigit sa nakasulat na. Pero paano po niya ito pinaliwanag na lalong lumalabo? Ito, panoorin natin. Lalo na to na mulutaw nga kanang Book of Revelation o kanang mga sulat ni Apostol Juan after 55 AD. After 55 AD na kanang mga gisulat og apostol sama ni Juan, di na day naangay tuhuan kay kapin naman na. Okay, tanyo mga mahal naming kaibigan. Ang sabi niya, ililiwat natin sa Tagalog, hindi daw dapat unawaing literal. Kasi pag unawaing literal yon, yung mga sinulat daw ni Juan, after daw, noong 55 AD, yung aklat daw ng Revelation na sinulat ni Juan, dapat daw hindi tanggapin at sampalatayanan. Dahil sa yun daw, ay kapin daw o higit na daw yung aklat ni Apostol Juan sa Revelation. Higit na daw yun sa nasusulat. Nako, paano ba naman mag-isip itong mga taong ito, no? Pasensya na mga mahal naming kaibigan. Kung atin Wa niya makuha, wa niya masabti ang konteksto sa akong ipahayag sa video. Sakto man gito akong giingon kay ibutang na lang lagi nato nga sa Google God 53 to 55 AD na sulat ni Pablo ng 1 Corinto 4. Oh. Pag-ingon niya nga ayaw pagkunahon o kapin sa unsay na sulat na. Unsa may nasulat na nito higayon na wala pa man ang Book of Revelation. Oh. So, kung literalon lagi pagsabot, kapin na yun ang Revelation. Mo na ibot po sabot na ko latigo. Walang nimo makuha og ayo. pong balikan ang unang Korinto 8:6, napakalinaw ang nakasulat doon. Sa Bisaya, atong binisayo, no? Ang nakasulat dito sa Bisaya, ayaw kamo pagbaton ug huna-huna nga kapin sa nakasulat na. So ang aklat ba ng Revelation ay huna-huna ni Juan? Ha? Sarili bang isipan ni Juan yon?
para isulat niya yun? Hindi. Okay, magsulat gani ta. Giuna-huna gina nato. Naghuna-huna si San Juan ana. Kay gipasulat mo na ni Kristo niya sa Ginoo niya. So iyan ang giuna-huna. Pero ang punto didto manggod pag ingon ni Pablo, ayaw mo gunahuna og kapin sa unsay nasulat na. Kanusa man na niya gipamulong. So ibutang lang nato 53 to 55 man. 55 AD niya na pamulong. Oh. Unsa may nasulat na? Oh, dito gayon na. Wala pa lagi ng revelation. Mao na akong buot ipasabot latigo. So kung literal lagi pagsabot, dili angay tuhuan ang revelation kay kapay naman na. Wala pa man na masulat niya tong pag-ingon ni Pablo nga ayaw mo og huna-huna og kapin sa unsay nasulat na sa may nasulat na lagi. Niya tuhigayon na. Wala pa lagi ng revelation. So kanang huna-hunaan ni Juan, kaya pa man na masuwat, itong pag-ingon ni Pablo na, di kapin na. Pero dili na mo'y pasabot lagi ni Pablo. Dili lagi na literalon pagsabot. Ang gipasabot ni Pablo ana, naghisgot siya. Iyang gipasabtan tong mga sakop sa Iglesias Corinto. Kay na ay mga sakop sa Iglesias Corinto nga dili mo tahod sa authority sa mga apostol. Siguro, abot o kung sa reason nila, nindot kayo tag-imbestigahon na ito, ba ano isla mo tuos mga apostol? Kung nasakop manggaling sila sa iglesia. Ignon ta lang, mga supakiro. Moto sa Bugna Translation, gitawag na sila mga mapaburuton. Kay nagpakapin og unsay kamatuuran. Inanao na lang na to pag ditso og term lang siguro. Kay kung ato yung gamiton yun ng word for word sa Biblia, ma-misinterpret man ng pag-ingon ni Pablo nga, do not think beyond to what is written. Matintal man sila literal nga, as ato pa dahi, tanang tinood na sulat sa mga apostoles. Hindi mo na mao. Pagkidaggang tinood nga, wa na masulat sa mga apostoles. Oo. So ato na lang hubaron sa kanabang masabtan din diretso. Ang gipasabot ni Pablo diha, ayaw mo paghuna-huna o ni kapina o ni gubiya na sa kamatuuran. Naon na lang na to. Kaya kung mugamit ta og kanang katong termino gyud nga gigamit ni Pablo nga ayaw mo gunahuna og kapin sa nasulat na ma-misinterpret man sabton mga tibuok Biblia. Kanang canonize na. Oh, nga ni atong higayon na wala pa may New Testament compilation pag ingon ni Pablo ato. Gisugdan pagod pagpanulat ang New Testament ato higayon na. Wa pa'y book of Revelation. Kana lagi kung literalon nimo pagsabot, latigo. Di lagi na literalon. Mo bitaw ng wrong interpretation of the Bible divides the people of God. Ako nang gibalik-balik na nga taag diha sa akong mga video. Private interpretation divides the people of God. Kana bang mo interpret sa Biblia nga dili nato ipasubay sa final arbiter, magisterium. Timani biha ang magisterium una mga apostoles pinanguluhan ni Pedro. Karon mga obispo pinanguluhan Santo Papa. Kaya ang Santo Papa successor man na sa katungdanan ni Pedro. Oh, ayaw mong ingon nga walay successor, walay nakapulis katungdanan ni Pedro. Ayaw mong tudlo ana kay mo backfire na ninyo kung inyong inigar ng kanang katungdanan puli-pulihan kung mabakante kay kamo mismo sa Iglesia ni Cristo gibuhat na ninyo pagkamatay ni Felix gipulihan ninyo ni Iranyo, pagkamatay ni Iranyo gipulihan ninyo ni Eduardo. Subisan kamo inyong puli-pulihan ng katungdanan kung mabakante. Di ba? Kung namoy ministro nga matiwalag ana nga distrito, inyong pulihan. O puli-pulihan lagi. Pagkamatay ni Pedro, kinsa may puli ni Pedro? Kanang iyang authority as holder of the keys. Universal pastor ba na? Executive minister o pope. Yaka mo, di mo mumutugan na o wa mo may mahatag na listahan na. Kanara mang yung list of popes may nagbutang og listahan. Dili nang listahan sa mga executive minister ni Manalo. Exec ka ng listahan yun nga sugod ni Pedro.
So mao na atong ipadayon ning imong video. Latigo. Ang huwag nating taglayin yung isipan na hihigit pa o mag-isip tayo ng hihigit pa sa mga bagay na nasusulat na. Yun ang napakaliwanag na nakasulat sa Biblia. Hindi sinabi yung nakasulat na aklat ni Juan sa Apokalipsis. So iyag yung literal jud, gi-emphasize gina ang literal kanang nasulat ra jud sa Biblia. So kung mao na asa man sa Biblia nasulat ng mag celebrate og anniversary July 27. Asa man sa Biblia nga maghimo og pasugo magazine. Asa man sa Biblia nga ang iglesia maghimo og simbolo nga kanang tulo ka color, kanang inyong color sa Iglesia ni Cristo nga ipangbutang gal inyo sticker sa inyong mga sakyanan nga timailhan nga Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo ka, member. Asa man na gibuhat na panahon sa mga apostol, wala pa may sticker panahon sa mga apostol. Oh. So kung sabto na literal kapin na. So sayo pod mo diay kay naaman mo gipanghimo ron nga kapin na. Sa nasulat na kay wa man dias Biblia na. Di ba? So mao na ang kana bang padayo lang sa nato na imong video. Ay huwag na nating paniwalaan dahil yun po ay isipan na yun ni Juan at higit na yun sa nasusulat. Di ba, mga mahal naming kaibigan? Napakabaluktot na paliwanag Akong klaro na kung gihuna-huna to ni Juan, dili to iya lang kay gipasulat man tos Ginoo niya. Oo. Pero kung sabton na literal tong giingon ni Pablo, kapin na gid tong iyang gisulat kay ang giingon ni Pablo kung literalon pagsabot ayaw mo gunahuna og kapin sa unsay nasulat na. Sa to pa tanang nasulat na niya tong pagsulti niya. Nya wa pa may book of Revelation pagsulti niya to. Ayaw to isa akong giingon, wala ko mag negative sa gihuna-huna ni Juan. Kay balo ko nga katong gipasulat niya sa Ginoo, dili to kana bang bugos, dili to kanang hunahuna sa awa, dili kamatuoran to nga gipasulat sa Ginoo niya. Pero awahin na to gihuna-huna niya pagsulat nga naman kay pag-ingon ni Pablo nga ayaw mo gunahuna og kapin sa nasulat na kung litrahon na pagsabot wala pa lagi masulat to Revelation. Mao na latigo. Padayon nato ni. Lalong lumalabo ang aral nila. Bakit nila yan na ganun ang kanilang pagpapalabo? Hindi naman pagpapaliwanag yan. Pagpapalabo sa nakasulat. Dahil gusto nila na ipipilit nila na yung aral nila kahit wala sa Biblia, kahit hindi tinuturo ng Biblia, kahit yung mga interpretasyon nila, tama pa rin daw yun. Kay kwando siya Stroman fallacy. Ang Katoliko wala gid magtudlo nga tanang wa na masulat sakto. Oh. Naagi wa masulat nga dili gyud sakto palitan. Mayong ka nga dapat tuhuan ang yawa. Oh. Kinahanglan musunod ta sa mga pagtulunan. Ni kana bang dili angay tuhuan. So, kinawa na masulat nga dili gyud angay tuhuan ba? Di gyud na angay tuhuan. Ang wala lang masulat nga tinuod o sakto gyapon mao na atong tuhuan. Kay gipasabot naman ni Pablo sa 2 Tesalonica 2:15 nga nagingon siya nga barog kamo sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinangig wala nga binaba o sulat. Sunay wala na masulat. Nga matod pa ni Pablo pabarugon gihapon sa tupa patuhuan gihapon. Mao na. Dili kay gitudlos Katoliko nga sakto gihapon nang wa masulat. Depende.
Na ay mga wa masulat nga kamatuoran, na apoy wa masulat nga di gyud kamatuoran. Pero anang kung magtudlo ang resulta sa pagtudlo mo biya sa Katoliko, dili na angay tuhuan kay wala na gitudlo sa Biblia. Supak bagyo na sa kamatuoran kay ano man ang kamatuoran makita man sa history nga kining grupo nga Katoliko sumpay ni grupo sa mga apostol. So mao ning grupo ang giingon ni Juan nga ay dili biyaan. 1 Juan 2:18-19 kay ang mubiya tawag og Antikristo. Kamatuoran na nya inyong gisupak na. Mao nay pagtulunan nga wala sa Biblia nga kanang mubiya sa Katoliko, wala sa Biblia, di po na angay gyud tuhuan. Kay original church man ang Katoliko. Original man siya nga Iglesia ni Cristo. Dili man siya fake. So dili angay biyaan ang Katoliko. So kanang pagtulunan nga mubiya sa Katoliko, wala na sa Biblia, dili po na angay tuhuan. Kay original church gud ang Katoliko. So mao na ang gipasabot nato nga wala masulat nga dili angay tuhuan. Pero kung moingon ta nga dili tuhuan ang One Holy Catholic Apostolic Roman Church kay wala na masulat sa Biblia litra por litra, di na angay tuhuan. Ngano man? Kay kana nga kamatuoran bisag wa na masulat litra por litra sa Biblia, tinuod na nga ang Iglesia ni Cristo gibutangan jud og description nga One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Dili lang na siya angay basahon panahon sa mga apostol. Kay kana nga description One Holy Catholic Apostolic Roman Church na gama na na-assemble na niadto mang First Vatican Council 1870. So dili na pwede pangitaon panahon sa unang siglo, panahon sa mga apostol. Kay kung imong pangitaon ng desisyon sa 1870 sa unang siglo, parehas na nangita kag internet panahon sa mga apostol. Nga pa na maimbento panahon sa mga apostol. Parehas na pangitaon ko nimo sa Siberitas ako, pangitaon ko nimo panahon sa mga apostol. Di na pwede kay wa pa ko matawa panahon sa mga apostol. Mao pud ayaw pangitaa ang desisyon sa desisyon sa 1870 sa mga obispo nga imo nang pangitaon panahon sa mga apostol. Siguradong di na makita. Pero nganong mutuo man ta sa First Vatican Council nga ilang gibutangan og description ang Iglesia ni Kristong tinuod? Anong mutuo man ta? Kay biblical po na kanang pagbutang og description. Jeremias 31:21 nga ang dalan kuno butangag mga timailhan o palatandaan sa Tagalog. Nga kung sabton sa English mga description. Nya, kinsa man ang dalan? Sa Jeremias 31, dalan gisgutan diha. Nya kung ato nang i-connect sa atong pagtuo, ang dalan si Kristo man. Di ba? Unya ang iyang lawas nga iglesia dalan. Dalan man pud ang iglesia kay lawas gud niya. So butangan lagi description. So kadtong 1870 nga nagbutang og official description, ilang gi-assemble ang official description kanang gitawag og conciliar description of the church nga hiniusag yun nga gidesisyonan kana biblical tungod kay mo may instruction sa Biblia magbutang og mga description. Pero di lang nga pangitaon ng description na kanang pag-assemble nila panahon sa mga apostol kay wala pa lagi na kanang konsilyo 1870 wala na nahitabo panahon sa unang siglo pagkabuangan no. Mao na nga sa laing video na ako gitawag nag-misnomer question na. Mao nang katong debate sa Bohol nga nangutana si Ramil Parba nga asa mabasa sa Mateo 16:18 One Holy Catholic Apostolic Roman Church kanang pangitaon man anang bersikulohan nga kabalo naman sila nga na-assemble na 1870. Di ba? So kung pangitaon na sa unang siglo di pangitaon po nato ng internet panahon sa mga apostol. Kining radio, kining laptop, computer, pangitaon po nato na panahon sa mga apostol. Dili lagi na pwede. Dili pwede. So,
undangin ninyo ng pangutana ngayon na kay Miss Numer na. Ang inyong dapat na lang yung isaulo, pwede ba tawgon o butangag description ang simbahan ni Kristo? Kung mingon mo dili, agisupak ninyo ang Jeremias 31:21. Kung muuyon mo sa Jeremias 31:21 nga magbutang og description, so dapat dili mo musupak sa mga obispo nga gabutang og description sa dalan nga mao si Kristo og ang iglesia kay lawas man ni Kristo. So dapat dili mo musupak ana kung tinuod mong matinumanon sa Biblia. So atong ipadayon ning video, hapit na ni Mohuman. Yun ang kanilang palusot doon. Napakaliwanag na ang sinabi ng Biblia. Alam nyo mga mahal naming kaibigan, bakit mayroong masamang resulta kapag tanggapin natin ang kanilang pagpapalabo? Hindi naman pagpapaliwanag yon. Tingnan nyo kung anong nangyari sa kanila. Dahil sa kanya-kanya silang paliwanag, ito ang example, maliwanag, na dapat wag natin taglayin. Ang nakasulat sa Biblia tungkol sa Panginoong Jesucristo, si Kristo ay tao. At si Kristo na tao, namatay. Pero dahil sa hindi sila nasapatan sa paliwanag ng Biblia, ang ginawa nila, nag-isip sila ng higit sa nakasulat na. Ang ginawa nila, yung Kristo nila, ginawa nilang dual nature. So ngayon, dahil sa ginawa nilang dual nature ang Kristo nila, ang nangyari, nagkakagulo na sila kung alin ang namatay doon. Kasi mayroong paniniwala sila na si Kristo ay namatay, literally, both human and divine. Meron ding paniwala na kasamahan din nila, membro din sa Catholic Church, na ang namatay lang daw ni Kristo ang kanyang human person o human nature, hindi yung divine nature. Kita nyo? Kahit yung paliwanag sa Biblia malinaw na namatay si Kristo dahil siya ay tao, pero dahil nag-isip sila ng higit sa nakasulat, yun, lumalabo tuloy at nagiging dahilan ng kanilang pagkakontra-kontrahan. Paano mo sabihin na kayo ang tunay? Kita nyo mga mahal naming kaibigan, kaya magsuri kayo sa iglesia ni Kristo. Tunay. Higit sa nakasulat na daw or dili angay tuhuan daw ng si Kristo Dios o tao. Klaro man na siyang again sa Biblia, supak sa Biblia na mabasa nga si Kristo Dios. 1 Juan 5:20, Juan 1:18 katong Griego nga monogenes Juan 1:1, Isaias 9:6 pagkaraghan. Tuison lang na ninyo. Di ba? Ang tao napod inyong manggaling kutloon ng pagkatao ni Kristo. Pero di inyo kutloon tong pagka-Diyos ni Kristo. Di ka mo may inyong gikuwangan ng teachings Biblia. And katong sa God died po, dili na sabton ang amahan namatay ha, kay ang amahan nga Dios wa nagpakatao. Ang Espiritu Santo po wa po nagpakatao. So wa namatay ang Dios is Espiritu Santo o Dios amahan. Ang namatay ang Dios anak diya sa iyang pagkatao. Kay ang Dios anak nagpakatao man, so doon na siya kinaiyang mamatay. So ang namatay nga Dios si Kristo diya sa iyang pagkatao, dili sa iyang pagka-Dios. Pero i-attribute nato sa iyang person, kay ang iyang person divine God man. Namatay ang Diyos nga si Kristo diya siyang pagkatao. Pero kung wala pa siya pagkatao, adi gidya wagi mamatay niya. Di ba? Natao man siya mo nang namatay siya diya siyang pagkatao. Dili sa iyang pagka-Diyos. Kay kung wala siya nagpagkatao, wa man gyud mamatay diya niya. Kung wala siya nagpagkatao. Pero ug unsa pay mga objection ani nga dapat ipaliwanag sa lain nilang video kay nataas na gali kuan ni. Okay. Kuan na ni gubiya na ni atong 1 Corinto 4:6. Lain na ni nga topic. Mao na. So, tayo sabi, unsay isumpay pa ani kuan naman ni pila na lang ni ka segundo. Ato sa ning tiwason yang video. Na mga ngaral, isa lang ang aming pananampalataya batay sa Efeso 4. 3:4 hanggang 5. Hindi kontra-kontra. 1 Corinto 4. Tama ang giingon ni Pablo. Isa lang ang faith, ang
pagtuo. Pero iyang gipasabot nga ang Katoliko kuno iyang gipasabot nga daghan ang pagtuo sa Katoliko kay gakontra-kontra. Dili usara ang pagtuong Katoliko. Kung ang mga Katoliko magdebate man tungod na sa personal interpretation. Kay kanang bisag kanang pare gani ang pare kung musulti siya si ang kaugalingon, posible mosupak siya sa official teaching nga usa sa simbahan. Posible na. So kami mga CFD pod, pwede po mi magkontra-kontra kung ang upatigbabaw na mo amo mga personal ra nga mga pangagpas. Pero kung mutudlo mig official teaching sa simbahan usa ra man na di mi magdebate diha. Kung nagkaparehas mi og tudlo atong official teaching. Diha ra mi magsungi sa among personal differences sa pag-interpret. Si Pablo bitaw og Pedro sa ilang personal kanang strategy sa pastoral. Wa man po sila magkatakdo na ay porsyon diya katong sa Galacia nga gibadlong ni Pablo si Pedro. Pero di na nato na itukion sa sunod na lang kung magtopic ta na kay taas na kayo ang video. Daghang salamat hangtod sa sunod higayon.